Lalaki nga nag-viral sa social media human mahog sa truck dihang nangawat og usa ka sakong bugas nadakpa na sa kapulisan. Tungsayran pinaagi ni ining report. Kini ang nag-viral nga video sa lalaking nisaka sa usa ka truck nga gikargahan sa mga bugas ug misuway sa pagpangawat sa may Pier 3 sa Cebu City. Apan ginibalas kay natagak dihang mihinay pag-irog ang truck. Hinoon dali ra siyang nakabangon apan naghawid na siyang kamot. Siyang 32 anyos nga si Gerard Zimbahon mulupyo sa nasong dapit ug nagtingkagol karon sa Police Station 1 sa Barangay Parian. Apan ang iyahang pagkatangong dili sa suway niyang pagpangawat apan tungod sa iyang pagkasikop atol sa bypass operation diin nasakmitan siya og illegal drugs. Nagpahigayon ta og bypass operation in coordination with PDEA 7 nga arrest din nato sa kagabi. O niya nakawaan siya og napulo ka sasi o sa ka medium size o siyam ka sasi. Usa di siya kanang pusher? Kuan sir, kining bali kuan ba kanang mamarukay. Samtang way lipod-lipod nga giangkon sa suspek ang iyang pagpangawat og bugas nga iyahang gimahayan. Kini tungod kay nabali iyang bukton og nakabayad pa siya sa hospital alang nini. Ang kalisod ug ang pagkagumon sa dugas ang hinungdan matud pa sa iyang pagpangawat. Sa man imong kamot Nabali, sir. ipakita ko na rin ay mga kamot. So daan ko palagi. Perting balia siyang kamot mga kapurso, no? Muna, pero pagkabali sa imong kamot, kuan pa man ka? Nakalakaw pa ka? Nakalaka, sir. Unya, Pero nagkiyang-kiyang ko, sir, kay nabunal mo. samtang namatun-an ni Gerard nga aduna gyud ay karma sa daotang binuhatan busa aduna siya tambag sa uban sama kaniya nga naghimo sa maong binuhatan. Say tambag nimo sa mga uban nga manghilabot kanang katulog gamot. Apel, kuyog mo diri. Yang sa to karma is real. Karma is real. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.